Magluto ko og munggos na ko'y kalbasa. Napog ko'y umbok dire nga pinalit kapon sa merkado. Og sa kulan naman ko'y mga kuan din ni Bombay nga gi-grocery. Dugay-dugay na ni akong mga Bombay, guys, kay dili mo ko magpawalag Bombay na uban nga naturok ng uban. Naturok na. Og sagulan ako og siling haba. Ni ko naman din akong sili ni hinog ng uban. Og kanina, guys, nagpalit na ko kanina og kuan. Itlog nga pila. Wala siya. Kanang brown egg na. Brown egg. Wala, guys, oh. Gagmay siya. Gagmay. May butang diri, guys, kay ang akong mga limon kadang ko limon, guys, pero di ko kapalabi og kaog o inom og limon kay usay ang problema na ako pag magdaganan ako limon kay ngipon magsakit tas ang acidic yung limon. Mo ni siya, guys, ang sahog na ako sa ako ang munggos, simple nga munggos. Pinobre nga munggos, gay ba, pero healthy. Na, guys, so kung gilapuan ang akong munggo. So stipot lang mo dyan, guys, kaya naglata ako. Hello, guys. Panit og kalbasa. Kamulog ka ng kuan. Bukal sa lata sa akong munggos na panit og mga kuan kalbasa.
Nigawas mi guys kay magkuha mig tanglad na tanglad diri sa atbang. Mag tanglad day. Vlog to kag tanglad. Ganito yun. Kay magkuha tanglad. Ako tanglad guys. Ambot. Ligsan tayo ni karon. Okay na na. Baby, Madto mi diri guys kay may kapayas dagang hinog kapayas. Hinog kapayas dya ba? Tara oh. Maabot na. Oh. Kakuha ka abot mo. Oh, ganito po, ganito paano. Kana. Ibot nga lagi nila ginana. Murag atak. Asa man? Isa na lang, o duha na lang, kay malapak ni. Gani. Na nalata na guys ang ako ang simple nga munggos guys. So kung ano lang ni siya, imo siyang pislaton, imo siyang dugmukon para mo loud siya ba. Daghan man din akong nakuan na kung meron man ni akong lihumulan daghan man di kinahanglan na siya latuan guys kay para loud ang sabaw. Mo gawas ang loud niya sa sabaw ba kay kung dili man ni siya pislaton dili mo gawas ang loud. Sa kaldero man ni dako nga dako akong gikuan guys. Sa kaldero lang nako ni kuan ba pero mas nindot ni sa kalapat na lang nako ni tutuon para hawan. Simple na namong gusto guys yung kuan ba sa kuan lang ning kuan nasa kusina ingredients. Kung sa nasa kusina mura pud akong isagol ako mangitag lain kay kapoy naman tama tug merkado mamalit di man na guys so. Silo na din akong aos o Bombay guys. Silo na din ako ang kuan guys. Munggos.
Download din akong kalbasa, guys. Kalabasa. Download. Kaning mga buwa-buwa, guys. Ato ning kuwaon. Kuwaon na to ng mga buwa-buwa. Ng mga bula-bula ba? Pindot na ito kuwaon para kuwan ko din kiyot atong sabaw. Kaya di man yung malikayan nga. Na ay bula-bula. Kuwaon na to ng buwa. Guys. Anak ni mawala na. Ano siya, guys? Kung saan nasa gulay sa kusina mo, imong isagol. Makasave pa ka din na ka magsigig ang ng merkado ng palit-palit. Wala to na siya mabukal. Amin ang tani kong naikuan. Atsal. So, okay ra ni, guys. Okay. Amin na kayo ni. Tanglad. Sarap. Coba mo pa. Ulit-ulit. Baik, guys.